nurses, technician, nagpadayon kini nga sitwasyon sunod sa pila ka adlaw. O mao nga routine, gani gipa-anointing ang kasekto, giilugan sa Santo Lana, iko ra gyud kung maminaw sa pare. Dili makasulti, dili makalito, apan klaro tayo na makadungog ko. After 3 days, gisuwayan ang kuha ang intubation. Kakisi-kisi, pag ikaw pa kadlaw, mao gihapon. Sa ikalima, nagpasalamat ko ni Lord. Kaya ang tambal na ginatag kaniya, ulang iyang paginhawa na normal. Dito, ang kinatibukan natapos na. Natapos na ang akong gipas-an nga krus. Mga sakit sa akong gibati, kasakit, pag-antos o kagool, nahingawa, kalisod o mga pagsulay. Ang pag-ampo sa among pamilya, inahan, mga igsoon, mga first degree cousin, mga madre o Franciscan Infanta Pamilya, sa Talamban o Global Biliran, sa atong mga kuya o mga kati sa CAAPS, Cebu Archdiocese Association of Parish Break Secretariat, sa among spiritual director si Father Orly Ruiz VI, ang kaparinan mga breaks, team of pastor sa San Narciso Parish, pinanguluhan sa team moderator nga si Father Martin Mejia. Daghang salamat sa inyong mga pagampo. Daghang salamat, Mama Maria. Daghang salamat, Lord, maying grasya sa akong ikadawang kinabuhi. Aron makapadayon sa pagpangalagan kanimo, Ginoo, isip Eucharistic Ministry of Holy Communion o Church Couple sa CAAPS sa Diocese of Cebu. God bless us all. Sa inang atong dibasa ang nasulat na kasinatian ni Kuya Ruby o ni Ate Rose. Nainundong ako sa usa ka salida sa Netflix na akong natanawan.